nindot ninyo taa diri la. Kung imong tanawon ba? Awan kayo, dagdag kayo mga kahuyan, mga kalubinan. Di paliton lang sa kaibigan. Tayo sinahan ng drama. Boss, may buntag, boss. Ay, may buntag po, manoy. Pwede mong tana, boss? Oo, pwede. Kanang, kasi tagiyan ng yuta diri, boss. Ako. Kami tagiya? Oo, ako tagiya. Mo ba? Pwede ko mag-inquire, boss? Oo, pwede Pwede na. ko nimo i-tour dira sa imuhang lawak. I-tour Interesado ko sa imong yuta ba? Sige ka. Sige. Boss, mauni ako ang lugar diri, boss. Mauni akong lugar na natay kalabihan, natay blito-blito. Natay. Yun na pa, boss, na kayo pangutana. Ikaw gitagiyan ni boss, dugay na. Ako tagyan na, boss. Mo Dugay ba? na. Ako, boss, interesado dugay ko mo palit og yuta kay kinilaging nagnegosyo man ko ron. Ganahan ko nga mo invest og kanang lugar nga bitangan ako kamnukan. Naputi manukan, boss. Diha po. Mo ba? Dito ko, boss. Kaya dapita dari pwede ni siya himong kanukan. Nya diha dapita, pwede na ko na butangan og kanang mga hayop. Ayok. Sama sa kanding. Oo. Yun na ba, boss? Kung ako ning palitan, boss, pilo mo puli ka hektarya diri kayo yuta, boss. Nasa mga hektar diri, boss, mga 100 square meter, boss. 100 square meter? Oo. Kuto dito. Oh, 100 square meter, boss. Dako gud, boss, no? Dako ni, boss. So, 100 square meter, murag okay jud gani mo farm. Yung mga kahoy, boss, apil ko ni palit, pwede na ko ni putlon. Himo na ko kuan. Kaya na, boss, nung naigla-ula ka, boss, kuya man na matagakan ka. Tungod sa kadagag bunga sa lubi. Natagakan ka sa lubi niya. Dito na, nindot na mo yung nahunaraan, boss, na imuputlon. Nindagdagan sa tapa sa to pa. Kaya mula ka boss, ubos, matagakan ka. Sa to pa ang mga lubi diri daghang ring bunga. Naghambunga, oy. Tinungkod dito, turo Naghambunga, pwede na mo, si imo ni ikikuan, imo ni pasakaan, boss, imo nang may Kuprason? Kuprason. Madako nga mong halinan ni, boss. Ya, tira, sige lang akay ako. Nakay halin siguro, boss. Sa tingani mo, boss, ikaw si Si Deloso ito, wag ka lang si boss. ako dahil si Don Uncle Mar, boss. Ila kay kabalaka, boss, kay kung mapalit ko ninyo taa. Ikural na ko diha. Pwede ra pud nga ikaw mo bantay. Kaya ano mapunaan niya akong kwarta, boss. So ikaw ra usa tagiyan ninyo ta Ako diri, ni, boss, ako ra usa ni, boss. Ya, tira, yahayan ni Pero mo sa man. kay Mito. Dito daong nga kahoy. Daong na kahoy. Napagisambag. Napay sambag. The best gini nga investment da kay ako gini mo farm pero sige lang, boss. Ay kabalaka, boss, kay mga sunod simana ako na ni siyang kanon. Kumpleto ng titulo. Kompleto, boss. Na ikaw gitagiya imong yung pirma. Ako, boss. Ya, tira Asa sila. naman ipalitan, boss? Sunod simana punta akong tika balik kay Hmm. ako ni siyang kanon, ipabisita ko ni sa akong asawa diri. Oh, sige, boss. Sunod si Mana, paabuton ti ka, kay na ay ga-inquire aning ita, Mo ba na po di kay ko diri lain. Pero sige lang, boss, ay kabalaka katong gisaad nimo nga sunod simana kung takon tika. Madayon dito, sige lang. Abot lang sa kadiri kay ako siyang tawagan ng misis, ha? Okay ra? Gi. Sige, abot ko diri. Abot talaga, boss. Kwarta ko ani. Kwarta ko ani, wa kabalo akong boss. Nangwan kong yuta. Kwarta ko ani ya. Makwartahan niyo ko ani. Oh, Nagunta ka bro! lagi ko kay na ay mahalin ron. Ni mo halin yuta ron ni palit. Agit mo busing ko! Ambot mo sing ron. Ay saba. Ang bibili ka ng yuta. Sumpo nga busing nga! Yes, delikado tong bata ada. Namusumbong tong busing. Yes. Busoy. Uy, boss. Nagkakuha na misa kong Paris gani ha. Nawag ko niyang okay ko no ang 100 square meter kay himo ng farm diri. Nya kanang kuan. Okay ko no. Busoy! Sumpo nga busing nga nang ligya kang! Yuta! Kasi sa yuta. Dili din mo yuta de Busoy. Ako niya, ako niya. Wait lang. Sumpo nga busing nga! Ang sumbang lang siyang busing lagi. Ako, boss. Binira ang style lada. Ako ni mo ning yuta dili. Ako ni yuta, boss. Di ko motuog. Ako ni. Ano kinsa man tong bata day nga ni sumbong nga siyang busing. Ako tong bata, boss. Murag ka na to di ba? Tambayng bata to, boss. Di ko Tambayng mapagod bata. to. Ako lagi to, boss. Di na ko. Ako. Di na ko sa dos minuto. Ako ni yuta, boss. Ako ni yuta ba?